nag-ong-ong na sa approval, posibleng approval diha sa atong Senado ang absolute divorce bill dinhi sa Pilipinas na ay nangalipay na asay ni Supak. Nganong naa may divorce bill ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang nasod sa tibuok kalibutan na anagyoy divorce bill. Nga naman, tungod kay dili maagwanta ang kasakit o ang kalisdanan nga nasinati sa usa o sa duha ka mga magtiayon sa bana o sa asawa or both. Dili ganahang magpuyo nga naa ang kasakit. Maunang mag-divorce o niya mangitag laing kinabuhi. Either magminyog lain, lain asad, or magpuyo nga mag-inusara. Kaya di man day kaya ang kaminyoon. Lingay mong tupad, yung namuabil ka ng divorce. Yung nakano ba? Namuabil ka? Divorce? Ang style ni Kristo, iyang gisusi ang sinugdanan. Dili kay mutan-aw ta sa present situation, susiho nato ang sinugdanan. Kay ang problema man God sa kaminyoon nga bati kayo inig abot na gid sa actual nga pagpuyo tungod kay dili maayo ang ilang sinugdanan. Gihiusa ba sila sa Dios o gihiusa sila sa ilang kaugalingong gusto? Mao na unang pangutana, kinsa may naghiusa nila, ang Dios o ang ilang gusto? Kung ang Dios gani mo'y naghiusa, pasabot, dili na na buwagon o tao. Kanus aman tahi usahon sa Dios? Kung magminyo mo lalaki o babae nga una mo nagtipon, una mo nag-sex, gikasal usa mo sa simbahan. Maunay usas mga timaan nga gihiusa mo sa Ginoo. Kanabang wagid mo nag-sex, unya nagpakasal usa, una nagtipon. Nangandam usa, una nagtipon. Why? Sexual activity. Nilingay mong tupad yung naingon ana ang inyong background. Kung naaga ni sexual activities nga nahitabo, labi na gyud og mabdos ng daan ang babae, pagbinyo, question mark na siya. Dunay duda nga dili tinaw, dili hingkod, dili honest ang iyang desisyon nga magminyo. Dili jusnon kung dili tawhanon. Pasabot, gilabanan na lang niya ang kauwaw, ang kapit patalim, bisag wa tatuigan ng magminyo, pero unsa umang namabdos naman, kapit patalim na lang gini, eh. Kay uwaw kayong kinabuhi, or hadlok, na hadlok na bunogon sa ginikanan, or patyon baka sa ginikanan sa babae. Ana. Niya, gihiusa na sa Dios, wa na. Kay dili naman Diyos nun ang ilang panagminyo. Ambot, pila kabuk nato dinhi nanimba karon, apil na ni mga online nato nga mga parishioners nga naminyo sa Diyos nun gyud nga paagi. Kanang wagi sexual activity niya nangandam gyud, nagampo gyud, o niya nagminyo dayon. Pag humanag kasal, una pa sila nag-honeymoon or naghimo sa ilang marital act. Congratulation. Muna, ang atong simbahan, mitugot og declaration of nullity. Kung sa munang declaration of nullity, kung bati na kayong kinabuhi karon, susihon ang sinugdanan before and during sa inyong kasal dito sa simbahan. Tinuod ba nga mature ang inyong punahuna?
Kung napugos lang ka, pwede na tong i-declare na invalid inyong kasal. Ug maunang panahon na nga, wa ta mo violate sa gisultis Ginoo kung dili ato lang gitagaan o ka kuan ba kaning itang tog kamatuuran nga wa gid ay kasal nga nahimo kay invalid ang ilang consent, ang ilang mga gipadayag nga mga pulong pakaron ingnon mo na diri gibutang diri busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa o sa iyang bana nga wala magluib kaniya. Kining pagluib dili lang nang mangabit, dili lang nang mag kuyog-kuyog og laing tao or makigrelasyon og mga prostitute or mga kulboy. Kining pagluib pasabot ani before sa inyong kasal basin og nangilad kang gasigi kag ingong oo, oo, pero ang imo din kasing-kasing dili di ay pagluib na mura bag tapad gud mong duha dawaton ba ninimo unsay tubag oo akong dawaton nya sa imo din kasing-kasing suswa pa lang kumabuntis buanga kay kuminyo nimo nang luib na ka nya ang lakis at pangutanon. Dawaton ba ninimo nga maimong asawa? Oo, padre. Nya sa nahuna din. Bantala nyo ka na ako. Binuang ikaw usap. Biyaan, tingin ka buanga ka. Nagluib na ka. Gauo ka sa imong baba. Ang imo din kasing-kasing dili di ay. Huwag ka na sang pagka immature. Immaturity. Kana bang tao nga nang wapagid siya'y hingkod nga panabot sa kinabuhi? Parang na nato mga batanon nga mga high school, mga sana college level, wapay mga trabaho, unya nga buntis, unya mag-asawa kuno haydayon, immature. Unya moingon magpaka-mature ka? Oo, padre. Unya immature de kay ka di magikakamaumang laba pas inyo, di pa kakamaumang limpyo. Sige man kag duha anang cellphone, sige lang kag duha anang computer, di man gani ka manghugas. Di ba? Unya mag-iuningon ka, oo padre, hangtod ang kamatayon, mubulag ka na mo. Pagluib gihapon na siya. Nagluib ka sa simbahan. Nagluib ka sa katilingban. Kaya nag-ingon-ingon kang oo, kunuhay, nakasabot na gyud ka sa imong gi. Dawat, unya wa di ay. Ana, nilaing lingi si imong tupad, yung nawa ka nagluib. Tininood tong imo. Unya kasagaran aning mga maluibon, kanabang way klaro ang ilang pagminyo, inigdagan anas kaminyoon, muagi ginagrabik ang kalisod. Magka, matutpab, gansal-gansalon kayo, libaungon kayo, shiki kayo ang ilang kaminyoon, o gato na dito, musuda yun ang divorce. Mayingon dito, divorce na lang, kaya di naging makaya. Dili na mo yatong solusyon. Duhagya pun ka book options. Either maghimo ka og martyrdom or unsaban, mo file ka og declaration of nullity. So, hay may inyo, martyrdom o declaration of nullity. Depende ni mo. Basin di ay, sa una, immature ka ikapag kasal. Unya sa sige ng dagan sa inyong kinabuhi na matured na ka. Bisan sa una pagkasal nimo ningon ka di kita ko gusto magminyo karon. Nya karon ning abot ng kasakit, nangabot ang kasakit, nya moingon din ka ako naman ning gikuan Lord hangtod sa kamatayon. This is now my martyrdom. Ah, so nindot kinastanan. Di ba? Kinsa dinhi ang nangamartir na ta sa kamot? Uy. Na iniisay man, makak sa kabutan na imong bana. Basig ang imong bana mo, ina-martir ni mo. Bitaw, sige, congratulations. Martyrdom. Nindot ang martyrdom. Muna'y gibuhat ni San Roque. Muna'y gibuhat nila ni San Vicente Ferrer. Nila ni aning Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Na may duha ka klase martyrdom.
bloodless o bloody. Kanang bloodless, siging agas imong luha, imong sipon, siging agas, pero hangtod yung ka mamatay, pero di ka mubiya. Blood, itawag na bloodless martyrdom. Ang bloody, katong ilang Pedro kalungsod, nga gidunggab yun sila, gipatay, putlas liog, maonay bloody. Kanang muagas yung imong dugo ba, hangtod ka mamatay, bloody na, pero parihara na siya, martyrdom. Og ako, nangandoy ko, nga nga toontang mga katoliko nga nagminyo, di mo avail aning divorce kung dili ang martyrdom ila. Pero mo avail gid mo anang kanang declaration of nullity sa simbahan, inyo ginang i-process, congratulations gyapon. Kay ang pag-process bayana, murasag martyrdom. Kay mo gasto ka, hiringon ka, mo antos ka, pagsigig balik-balik, naay gamayng martyrdom ba nya makapamature pud na nimo kay makakaton mangkagdaghan kaayo sa isulti didto niya sa mga canon lawyers. Naam na isulti mga canon lawyers para mas mahingkod na ka, di na ka magpatakag desisyon next time. Ana sa Dios non nga paagi. Muna sa atong unang pagbasa, matod pa diri sa gisultis Ginoo ngadto sa Israel, ako kang nakit-an nga hubo naglunang sa imong kaugalingong dugo, kay pag-anak na nimo gilabay ka, wa gani ka putlis imong pusod. Ingon anak, kahugaw ba ang tao? Unya, gialimahan sa Ginoo hangtod na himong dalaga, guwapa na kaayo, pero ang kabuang aning dalagaha, ang Israel, gihimo niya ang iyang kaanyag sa iyang lawas nga mahimo siyang daotang babay. Gidani niya ang mga lalaki nga mangagi sa iyang kabigaon. Pasabot, gigamit niya iyang lawas pag pahimulos sa kalipay nga kalibutanon. Motong gisilutan sa Ginoo, pero ningon ang Ginoo, pero ang akong saad nimo atong batanon pa ka ako gitong tumanon. Pasabot, kung mubalik ka nako, magtinarong na ka, maminaw na ka nako, tagaan gyapon ti kaog maayong kinabuhi. Muna, ang pagbasol, ang paghinulsol, balik sa Ginoo, maunay makapanindot o balik sa atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo ramang gi makapanindot sa kinabuhi. Ang divorce, dili makapanindot sa kinabuhi. Gani, ang uban ni sangko ang naghikog, nagdepresyon, balik sa Ginoo. Maunay sakto, sunda ang Ginoo, dili ang imong gusto. Bahala nagsakit, bahala nagmakamatay, ug maunay gusto sa Ginoo, sunda na. Mahimog yung kang tinood nga malipayon. Kaya ang Ginoo may mupanindot na to. Muna nitubag ta sa Salmo, nahupay ang imong kasuko, aron paglipay kanako. Kung mubalik ta sa Ginoo, bisag nasuko ang Ginoo, mawagtang na yung iyang kasuko nato sa atong kadagkog mga sala, niya iya da yung tang lipayon. Dili ang divorce ang makalipay. Ang declaration of nullity makalipay na. Kaya nga naman, gibasi man na sa Diyos nun nga pagsabot sa inyong kaminyoon. Dili sa tawhanon. Pero kung aritas divorce, why na healed spiritually? Ang iyarang legal aspect maoy na solusyonan, pero ang moral, spiritual, apil na gani ang social aspect, relasyon sa mga anak, relasyon sa mga tao, wa masulbad. Ang mga anak magkagot ang ipon, magsigig yaw-yaw sa mga divorced niya nga parents. Labi na gyud og nangaminyog usab ang mga parents niya do na sa mga anak niya, mas nindot nilang pagkaatiman ang ilang second marriage niya. Ang anak nga sa first marriage nga nagdivorce, nagapiki ang kinabuhi, magwild tong anaka og maghimo na sa tug kadaot sa katilingban. Ana na mahitabo. Muna, importante di ay nga makasabot gitag unsa ning kaminyoon. Una patamo sulod. Sabtag yun. Ako bitas una, minyo man ta ko. Pagsabot na ko sa kaminyoon, mas nipili kong magpare. Ako usang gipamalandungan ang pagkapare. Gitandi-tandi na ko sa kaminyoon. Finally, I choose priesthood. Nya,
With the grace of God, naordinahan ko karon sa akong pagkapari so far, bisag daghan kayong problema, kadaghan ko naghilak, sige lang yapon ko hilak from time to time, tungod aning daghan kayong problema simbahan o kasakit din simbahan, wa gyoy single moment of regret sa akong part. Kinsa dinhi ang wa gyud magmahay sa iyang kaminyo onta sa kamot. Nang wa gyud ka kasuway bang nagmahay ka, congratulations. Ang uban di ay gasige nag-ingon, may pagwa sipyat ko ani. Sipyat yung ko aning pagkapinyo, ana. Ako wa gyud ko magingon ana sa akong pagkapari, pero maghilak ko usahay sa mga kasakit o kasakitan. Pero why pagmahay? Mao na inindot. And that is true happiness. Nindog na tayo.